ang dato nga batan-on naka-recognize sa kaayo ni Kristo. Siya miluhod sa tubangan ni Jesus. Tungod kay nahibalo siya nga si Jesus naghupot og butang nga wala siya. Unsa man kini? Ang espiritu sa dili hakog nga gugman, the spirit of the unconditional love. Si Jesus bigiya kanato gawas sa ato kaugalingon ug ipangayo kanato nga musalig kaniya sa dugang pa. Sayon ang pagunahuna sa bili sa usa ka butang. Ang naong sa batan-ong lalaki nahugno tungod kay siya nagtan-aw sa bili kay sagante. Ang presyo mao ang iyahang mabati karon while ang ganti moabot ra unya. Kasagaran sa kinabuhi atong masinati kini maong kamaturan. Ang kalibutan nga atong gipuy-an nangita dayon sa katagbawan ug dili mobayad sa presyo rather than nga mag-concentrate sa bili, kita mas mupokus sa mga benepisyo nga gipasalig sa Ginoo. Kita makadiskubre nga ang bili gamay ra ug ang benepisyo muhangtod sa kahangturan. Mangutada kita karon sa itong kagalingon. Aduna ba ako'y espirituhanong paglahutay? Makahulat ba ako sa Ginoo ug mapailubon nga mamuhunan sa walay katapusan nga mga butang karon? Mahinong palihog para sa katalingbanong pagabot.